Hi guys, may buntag. Doon na may pagkahimuon karon guys. Nga kami mga may materialis guys. Nga himo na mong kuan, lamsid. Kining materialis guys nga mong pagkakuan karon mo kining gitawag og kuan guys, nito. So standby guys, kami mga nami. So guys, mo di nga materialis nga nito nga mong kinuha gahapon guys. Or mo ni himo na mong kuan guys, basket o native products. Di po lalim guys yung pagkuha sa among material kay susuot mi sa mga kuan, tilibunan, kakahuyan. Kini guys apa yang kuan dahon kayo mo ni guys ang gitawag og kuan, nito. So salamat guys sa pagtanaw ninyo sa akong kuan videos or kuan day guys. Shout out day ko guys sa akong mga kaila guys nga nag-support sa channel Jigadro TV. Shout out ko guys ni RJ Panaginip ug sa akong kawan sa buhat Ivan Argana or Roy Inigo or sa akong gigikanan sa gawas guys sila si Tatay Nanay akong igsuon sa akong kagawan ug tanang nag-support sa Jigadro TV guys. Salamat. Huwag kayong makalimot guys sa pag-like, subscribe, ang daghan pong videos nga inyong matanawan. Salamat guys, thank you.